Okay, nito ang latest weather update karong adlaw Biyernes, September 24, 2021. Doon na kita na-monitor karon nga usa ka severe tropical storm nga may international name nga Minduli gawas sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Karong alas 10 sa buntag ayang gilayon 1,905 kilometers silangan nga bahin sa southern Luzon. Doon ay maximum sustained winds nga 95 kilometers per hour do siyang sentro, ingon man pagkuso-kuso o gustines nga moabot sa 115 kilometers per hour. Nagaero kini west-northwestward sa gipaspason nga 20 kilometers per hour. Ug base sa tuang latest forecast track, among bagyo posibleng makasulod sa tuong PAR sa adlaw nga Domingo o sa adlaw nga Lunes. Kung makasulod ni sa PAR atong hinganlan og bagyong Lani. Ang maong bagyo halayo ra gyud kaayo sa kayutaan sa ato ang nasod o dili gid kini makadirektang epekto except lang nga mo baluron ang ato ang kadagatan dito sa may northern ug eastern seaboard sa Luzon sugod sa adlawng Lunes. Sa laing bahin init nga hangin nga easterlies nagapekto pod karon sa Luzon. Sa ato ang forecast sulod sa 24 oras ang Metro Cebu apil na gyud ang kitibuk ang bahin sa Kabisayaan, ang probinsya sa Palawan apil na ang Calayan Islands, ingon man ang Occidental Mindoro dunay init o kasarangan nga panahon. Generally fair weather ang ato ang weather condition ug dunay lang tay chances sa mga isolated rain showers or thunderstorms labi na sa hapon ug sa gabi. Para po sa dugang update bisitaha ato ang website dinhi lang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST. Ini si Mio Aguirre og may adlaw.